karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. O karon sa katapusang sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan, sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Diyan. Sakto na ni. 45 caliber pistol. Puno-pud ang akong magasin sa bala. Ug may hand grenade pod ko. May armas lagi na siya. Ngayon niya, ha? Ngayon niya, angal mo? Gusto mo pa musilon ta mo, ha? Gusto mo? Ha? Pamakawa mo! Pamakawa! Di ko gusto makita sa iyong mga naong! Pamakawa! Pahawa! Bay! Ha? Da! Sibat lagi mo mga dalaw! Kamong tanahan, sibat yun! Kaya! Hindi ko gustong mutanaw sa iyong mga batikig naong! Ha? Ay, hey, patrol car. Hadlokon mo ko ninyo. Dol mo! Dol! Bakit unta mo chikins ako? Pasok! Pasok mo! Aron makita ninyo kung si Kinsa si Robin! Nga niya! Ngumura ko ron og si Rambo! Ha? Kung gusto mong malingaw mo, dali mo, dool mo! Ibutang yung imong armas! Oh, unsa? Yabag ka? Ano ako? Ulol? Dool mo, dali! Come here to daddy, dali! Warningan ka na mo! Butang ang imong armas! Warning, warning! Kamore ka maong po ba to? Ako sarap na! Isbo na mo! Ibutang ang imong armas! Ay, pamahawa, ay! Pamahawa ko! Kay kundi, ilabay ko kaning granada, ha? Uyap ko! 1, 2, Breaking news! Ay, breaking news! Dahil Sara, Piolo, Ma'am Imelda, Sir Chibar, breaking news! Unsa ba breaking news? Naminaw ko sa DYHP ni Pulauro, may gipusel! Unsa? Ha? Kinsa gipusil? Gipusil si Robin! Unsa? Unsa? Nag-live si Pulauro. Nakita na ako ang patay lawas ni Robin nga halaoy nagahagba sa yuta! My God! Ay, Ginoo ko intawan. Ay, sigon sa balita, nanghasil ay si Ruben, nagdala og armas, og may bit-bit pang granada. Ginoo ko. Nagpadalang yun sa ambisyo. Mo na yung resulta. Pangay siguro tong kanahang dako, bida. Giusikan lang gid ni Robin ang iyang pagkatao. Sorry, Robin. Kamaayo ni Buglawas. Namatay ka lang sa way hinungdan. Dili na hinon siya makatambong sa among kasal ni Piolo. Riz, okay na. Magpahimo na ko invitation. Og ikaw, Baloy, ang best man. Okay kay ko na. Sa ako nagkikaingon. Hamubo na kayo nga higayon nga. Nga akong gipangayo ninyo. Ilabi na kang Piolo. Sarah. Mommy. Daddy. Anak, magmalipayon ka. Tinuda, anak. Magbalipayon ka. Piolo. My king. Yes, my queen. Panggaan ako sa hamo pong higayon. Sarah. Sarah? Tungod kay, sa bisan unsang orasa, mahanaw ko nimo. Iha. Si mahanaw. Mommy. Dad. Love you. Yes. Mahal ka sab na mo, anak. We love you, anak. Salamat, Daddy. Mommy. Anak, ayaw pagsultig. Sama ni Ana ang mahanaw ka na mo. Magpakabuhi ka. Dapat lang, Sarah. Dili na ko magdugay, Mi. Dad. Usa. Nahibaw naman ko na may tagal lang akong kinabuhi.
Nahibaw ko, Mi. Tungod kay, nangutan ako sa doktor nga nagatiman ako. Nasayod ko, Mi. Nahibaw ko, dili lang mo butugan. Tungod kay dili mo gusto nga magkuol ko. Dili ba? Sarah. Mihangyo ko sa doktor nga tugani lang kus matuod kong kahimnang. Kung nga nung gikemo ko, nipasalig ko niya. Nga dili lang mo pahibawon. Nga nahibawon ako. Anak. Sa bisang unsang kutlo. Mahimog. Mahanaw na ko ninyo, Mi. Di. Mabuhi ka pa, anak. Mabuhi ka pa. Yes, anak. Mabuhi ka pa. Mi. Kantahan ti ka. I love you, Mommy. My pretty Mommy. You make me happy. When I am sad, I always have you inside my heart. Sarah. Sarah? Sarah, ano ka? Sarah? Sarah! Piolo! Sarah? Day, Sarah. Day. Sarah! Day. Piolo! Masawar ko ikaw. Ay! Dadong ko ikaw sa ospital. Ayun na. Nanalang ko. Tumangan sa altar ni Mama Mary. Sarah. Kinuko. Nisunod si Chumarong si Mamilda paingon sa altar. Sarah. Sarah. I love you. Diyata. Atubangan sa altar. Atubangan sa mahal nga berin. Makulada konsepsyon. Sarah, anak. Mama Mary, tabagi ko. Sarah, anak. Anak. Hadi. Lord, ayaw na. Natagi pagikayon si Sarah. Ayaw na, Lord. Yolo. Sarah, kaya mo. Laban lang. Kaya mo. Kaya mo. Anak ko. Baby. Sarah? Sarah? Wala siya motibo. Sarah. Sarah, anak. Sarah. Sarah. Day, Sarah. Anak. Yan, tas karir ay. Buloy. Di ko mahimong masayop. Naa si Piolo. Siya ka na nagparog at tubangan sa nitsyo ni Sarah. Oh, dahil sa... Diya ka una. Sakit nga ikaw na, ano? Huwag dili ko na makita. Pero sa layong bahin, salamat lang usap. Nga nakapahuway ka na. Mahal ko ikaw, Sarah. Piolo. Risa, Uban sa umaabot kong anak, akong giampo ang kalinaw sa imong kalag. Manghinaot ko sa kalinaw sa imong kalag, Sarah. Ayaw ka pala ka. Kung unsa kadako ang imong pagmahal kang Piolo, dublihon ako, Sarah. Ug duha nami nga magpangga kang Piolo. Ako, ug ang among umaabot nga anak. adios, Sarah.
Og dinhi mga higala natapos kini atong sugilanon nga naguluhan. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaguez Pares. Spinner, Randy Tayad, Audio Editor, Jeffrey Gabonada, Soundman, Amini Deal, nagkurda. Og niya mga artistang naghatag og grabuhi ni atong sugilanon nga bag-o lang yung natapos. Sa papel ni Sarah, Jelly Haka. Piolo, ang atong writer-director Francis Iliaguez Pares. Riza og Lucy, Jennifer Dadominuza. Buloy, Zacarias Nagorda. Ruben, Janjan Lara. Emilda, Marites Parba Albores. Chibar, Alduin Nagorda. Saan sa RMN Drama, kini inyong higalas kanginan June Karakapuanis magpasalamat sa inyong pagpaminaw. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!